Mayong adlaw mga kapatid, liway abasti para sa News 5 Bisaya. Gibutyag ni Attorney Raymond Palad nga giingong nga gitanyagan og suhol nga nagkantidad og 500 million pesos hangtod 1 billion pesos si Ramil Madriaga ang nagpaila nga bagman ni Vice President Sara Duterte aron dili mo testigo batok kaniya. Sumala kang Palad, adunay mitanyag kang Madriaga nga makapili siya og kantidad baylo sa dili pagtestigo. Giingon usab nga dili na kinahanglan nga bawion ni Madriaga ang iyang mga pahayag basta dili lamang siya motunga isip testigo. Bisan pa niini, gibarugan ni Madriaga nga ipadayod gihapon niya ang pagtestigo. Matud pa ni Palad, nadawat ni Madriaga ang maong tanyag pinaagi sa pagtawag sa telepono kaniadtong Pebrero. Dugang pa sa abogado, gikan kuno ang maong tanyag sa mga grupong nagsuporta kang VP Sara. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa pa mga balita ug update. Amping tangtanan.